Sa panahon nga nagseminary mi diha sa amo ang profesor nga si Reverend Dr. Noriel Capulong, Doctor of Theology, specifically sa Old Testament. Dunay kana bang sa mag-eskwela ta, very curious ta sa unsay ato ang mga na sa tunguna-huna kalabutan nga mahibaluta sa unsay ato ang pagatun-an. Kana bang pangutana nga unsa may kalainan sa panahon kaniadto sir ug sa panahon karon nga kaniadto makadungog man tong mga propeta og literally tingog gyud sa Ginoo, no? Nila Moses, nila Abraham, mag-istorya pa usa kang Samuel, no? Simple ra kayo ang iyang tubag. Nangutana siya og balik namo. Tan-awa unsa ang kahimtang sa atong kalibutan karon ug kalibutan kaniadto. Duna ba'y kasaba kaniadto? Duna ba'y sakyanan? Duna ba'y social media kaniadto? Tan-awa ug paminawa ang kalibutan karon. Maka-identify pa ba kita kun tingog kini sa Ginoo? So mao na ang ato ang pamalandong unsaon nato nga ma-identify nato ang tingog sa Ginoo nining atong panahon karon. Diin nagatubang kita sa daghan nga mga tingog, alingugmog, diin maoy mubira ka nato sa usa ka dilema. Kinsa man gining tingog nga akong nadunggan karon? Mao gina. Very important kayo tungod sa atong kahimtang karon. Kung aware lang kita, need kita og tingog nga magahatag kanato og kadasig aron mo padayon kita sa atong makinabuhi karon. Nga dili kita matumpawak diha sa dakong kapildihan or failure sa atong makinabuhi. Kay naa kanato karon ang kahadlok nga ma-fail ta sa unsay ato ang mga gihimo. Ilabi na sa ato ang mga negosyo, ilabi na sa ato ang mga pangandoy, bisan sa atong pag-eskwela. Ang pangutana aha man ta nga tingog nga mukuha aron makapadayon ug magdasig kanato. Sa ato ang ebanghelyo nga gibasa diha sa kang Juan, wala lang nag-care sa atong kahimtang physically ang maong ebanghelyo. Apan nag-care usab sa atong espirituhanon kinabuhi nga diin mo'y mudala kanato ngadto sa tinuod nga kalampusan uban ang kalinaw sa huna-huna o kasing-kasing. Mao ra may gina ang pinaka-importante nato karon nga panahon. Kalinaw diha sa atong kasing-kasing ug huna-huna. No, labi na karon nga makaingon ta nga gubot gyud ang ato ang kalibutan, no? Sa daghan kaayo nga mga aspeto nga matan-awan nato politically, leadership, economically, and even spiritually, matandog yun na siya. Sama sa giingon ni Jesus, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Naakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. No? Panawagan kini alang sa pakigrelasyon, pakigdugtong padayon diha sa tuang Ginoo taliwala nining saba ug banha kayo nga kalibutan. Sa ato pa ang mensahe nagaingon sa unang punto nga importante ang pagpaminaw diha ni Kristo. No? Tingog ni Kristo maoy ato ang paminawon. Kay usa kini siya kasinyalis nga kita mao ang tinuod nga mga magtotoo kang Kristo. Usahay kusog kaayo kita maminaw sa atong kaugalingon, ilabi na diha sa kalibutanon nga panan-aw. Bisan dili na uyon diha sa kabubuton sa Ginoo, apan padayon na gihapon ta. Kumbaga, doon na ba'y ginaingon nga ang taong nagigipit ay sa patalim kumakapit. Lahi po tong ang taong nagigipit sa Bombay kumakapit. Makaingon usab kita nga usa kini ka praktikal nga buhat gumikan sa lisod na kaayo nga atong panahon karon. Bisag illegal sudlan nato na kay kita mo tag kwarta na. Diha sa balaang kasulatan nag-ingon, "My sheep hear my voice. I know them and they follow me." Dili lamang kini simple nga nakadungog, no? Kanang hear my voice. Nakadungog gikan sa tingog dili lamang simple sa pagpaminaw. Apan usa kini ka relationship.
Usa kini kapanaad, usa kini ka responsive listening, mao ang gitawag natong obedience. Sa Greek word ginaingon kini og giniusko, kung sa ato pa nakaila ako kanimo. Mao kini ang giingon ni Jesus nga nakaila si Jesus kung ang usa ka tawo nagsunod unsa ang iyang nagdungog gikan kanako. Pasabot nga ang pagpaminaw sa tingog diha ni Kristo usa ka importanteng bahin ingon nga mga magtotoo. Dihay usa ka inahan. Wa may mabilin siyang bata. Manabo man siya, mangumbra, iyang gidari to sa tabuan. Karon sa dihang naguyod siya, syempre daghan din ang tao. Samtang namili siya, guyod siya siyang bata. Dayon wala niya damha nga sa nadugay niyang ginuyod, bata or ang kamot na di ay sa badyaw mo ay nahawiran sa iyong kaingon ni anak ba. Uy, badyaw naman na yung nahawiran. Kasunod kay kabaw, biyag badyaw nga mo, sikbit mo anak na dayon. Siguro na ating alito, giukay di, pag-aana niya ang kamot sa badyaw, padayag lataw, paglingi niya, badyaw naman. Moto nga nga busy, no? Nangita sa mga bata, singgit ang bata, tapos layo, motong, himbalik ang inahan sa agi. Kay dire, magitong napita siya nag-agi. Motong singgit ang inahan, tubag man po ng bata, may ganit kay wapon, hinglayo ang bata. So, nakadungog ang maong bata ug nagbalik sila diha sa kadaghan nga tingog banha nga mga tao pero nagbalik gid gihapon sila tugumikan sa pagpaminaw nila sa usag-usa, no? Mao na ang gustong ipaabot ni Jesus diha sa mga katawhan nga mahibalo untang maminaw sa tinuod nga tingog ni Kristo diha sa nagkadaiyang banha ug busy sa kinabuhi. Diha sa kabata o sa inahan, gitawag kini o kanawang intimate relationship. The feeling of closeness and connection. Maunta kini diha sa tuang Ginoo. A personal and heart-to-heart relationship between the believer and the divine source. Mao ang Ginoo. Mao nga alang kanato sa tong panahon karon, bisan unsa pa man ang atong kahimtang kinahanglan nga duna kitay pamaagi, unsaon nato nga makuha ug madungog nato ang tingog ni Kristo. Sigurohon gayud nato nga tingog kini sa Ginoo ug dili kini tingog diha sa silingan ug bisan kinsa nga mga tao. Aron maangkon nato ang tinuod nga kalampusan sa kinabuhi. Nganong maminaw man kita sa tingog ni Kristo aron maangkon nato ang tinuod nga kinabuhi. Siguro naa ka nato ang kaabunda diha sa itong ipaningkamutan, no? Which is mao man gini ang goal sa itong kinabuhi na kinahanglan makasurvive kita nining kalibutan, makakaon kita katulo sa sagaadlaw. Siguro naa ka nato ang ikta-ektarya nga basakan, naa ka nato ang ikta-ektarya nga yuta, kwarta sa bangko, trabaho nga sakto, mga sakinan. Wa kita pugnis Ginoo ni ana nga maangkon kana nga panalangin tigikan kana kaniya. Malipayon kita nga kung pinaagi niini nga mga butanga maghatag kini og kalinaw ug kahulugan sa atong kinabuhi ingon man sa atong relasyon sa silingan, relasyon sa Ginoo ug relasyon diha sa iglesia ug relasyon sa atong pamilya. Apan kung kining mga butanga ang makapahimo kanato nga mapahitason, makapahimo kanato nga hikawan, makapahimo natong tihik, makapahimo natong di kita magmalinawan. Di kita malinaw mo gasto kay mahadlok tag mahugdan, di na magkaproblema ta dayon mag-uol ta kay wa na taya mo, no? Diha na magkaproblema nga sama ra gihapon kitang wa naminaw sa tingog sa Ginoo ug ang atong kinabuhi dili na mamahimong kahulugan tungod ni ana nga mga butang. Dunay giingon si Jesus nga nagingon, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili na gayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Unsa man kini nga klase nga kinabuhing dayon? Usa kini ka kinabuhi nga dili mamatay. Ug ang walay makaagaw or walay makailog kanila gikan kanako, mga igsoon, usa kini ka assurance ni Kristo. Dili kini mahitungod sa future event.
Usa kini ka quality sa kinabuhi nga dunay Kristo bisan sa karon nga segundo sa atong kinabuhi, duna kitay kalinaw. Eternal life pasabot nga knowing God. Dili lang gitawag nga future hope, but usa kini ka participation sa kinabuhi diha sa Dios. Katong giingon ni John ba no in chapter 17 verse 3 nga ang kinabuhing dayon mao di kini nga ang mga tao muila sa Dios nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Pasabot nga usa kini ka kinabuhi nga wala lang nag-focus sa unsay naa kanato, kundili kinabuhi nga andam sa pag-share sa atong kinabuhi ngadto sa uban o pag-share pinaagi sa unsay naa kanato. Nganong dili ka magmalipayon, usahay ang atong kinabuhi tungod naka-focus lamang kita sa atoang survival. Naga-focus kita sa usahay wala nato. Usahay naga-focus kita unsaon nato pagpadaghan ang atong makabtangan. Nga kun makuhaan gamay para sa kaayuhan, mabalaka kaayo ta kay unyag mahurot kining tanan nga kabtangan. Which is nawala na ang meaningful nga kinabuhi. Apan ang saad ni Jesus nga nag-ingon, walay makailog gikan kanako, makaingon ta nga usahay mabalaka ta kung makuhaan ang unsay naa kanato. O mahisama lamang kita ni atong wala gihapon nito kang Hesukristo mao ang Mesiyas. Mao nga siguro ato ang ihiklin ang atong mga kaugalingon, ang atong kasing-kasing una-una diha sa tingog ni Kristo kung kita naglakaw pa ba sa kinabuhing puno sa kahulugan. Kay basing unyag, naglakaw na lamang kita, pulos survival ang atong ginahuna. O ang katapusan, di kita mawad-an og paglaom. Adunay paglaom diha ni Kristo. Gikan sa iyang tingog, makadug ta sa iyang tingog, dunay kahulugan ang atong kinabuhi, ug ang atong kinabuhi dunay paglaom, magmalipayon kita bisan sa kalisdanan. Kini mao ang pinaka-challenging nga saad sa atong Ginoo sa matag usa kanato. Nganuman, tungod pwede ni siya ma-approach nato as imagination lang. Pwede ni siya ma-approach nato nga tuo-tuo lang, storya-storya lang, nga nag-required kini og tinuod nga pagdisiplina sa atong hunahuna ug kasing-kasing. No, kana bang moingon ta nga adunay paglaom diha ni Kristo. Apan usaon nato pag-ingon og paglaom kung kita mamatyan diha sulod sa atong pamilya. Unsaon nato pag-ingon og paglaom nga dunay daghang ipamusil diha sa dalan waysa. Unsaon nato pag-ingon nga paglaom diha ni Kristo nga gutom ang mga tao. Mao ni ang nahitabo sa panahon nila Moses. Na dihang naglakaw sila, kapoy kaayo ang ilang lawas, ilang gitigom ang ilaang mga bulawan, o gihimo nilang usa ka mura og figure or character nga ilhon nilang Ginoo. Nganuman, aron mawad-an sila og kakapoy sa ilaang kinabuhi. Nga which is nahimo na hinuong idolatry. Wa na sila nagsimba sa tinuod nga Ginoo, kundi nagsimba na lang sila sa ilaang kaugalingong gusto. Which is maoy nakapa-failure sa mga Israelita, ingon nga mga magtotoo diha kang Yahweh. Mao sad kining nahitabo sa mga tao panahon ni Jesus. Di sila motuo ni Jesus nga mao kini ang Mesiyas. Mao nga gipapahawa si Jesus, batuhon pa man gani unta si Jesus tungod kay dili siya mao ang Mesiyas, dili mo to ang mga Hudiyo kaniya. Usa kini kapagpakita nga ang mga katawhan nawad-an og paglaom ug pagtuo diha sa tinuod nga Ginoo. Apan gusto sa Dios pinaagi ni Kristo mabati sa katawhan ang pag-atiman ug pag-care bisan sa nagamaot-maot nato nga paghitabo sa atong kalibutan. Di kita unta mawala niya na. Jesus said, "No one will snatch them out of my hand. I and the Father are one." Dili halayo sa itong kapanahonan karon ang atong mga nagkikitabo sa itong nasod, mao kini ang musulay. Mao kini ang paagi nga kini nga
mao kini ang paagi nga makasala kita. Paagi kini nga dunay kalibog sa unsay angayan nga pagabuhaton nato imbes nga mo focus kita sa pagtuo sa Ginoo. Apan atong timan-an nga kung kita naa sa pagpaminaw o pagsunod sa tingog ni Kristo, usa gayud kini kadakong assurance mahitungod sa tinuod nga pagkabanhaw o kaluwasan gikan ni Kristo. Mao ni ang pinaka-essential kanato niining panahon sa kalisdanan. Usa ka mentality ug dunay hugot nga pagtuo nga bisan dili nato makita ang makamot sa Dios, apan anaa gayud siya nagpadayon ingon nga mao nagdumala kanato. Usahay na gyud time nga ma-failure kita. Apan atong paminawon ang tingog ni Kristo, kay diha sa iyang tingog naa ang kahulugan sa kinabuhi, ug magpuyo kita nga dunay assurance bisan pa man ug dunay kapildihan. Nasayod kita nga daghang mga giatubang ang ato ang kinabuhi. Daghang giatubang problema ang ato ang mga pamilya, sa ato ang nasod, sa ato ang barangay, sa ato ang munisipyo. Apan diha lamang sa saad sa Ginoo maoy makatabang kanato sa pagpadayon, paglakaw sa unahan. Mga igsoon, ang kinabuhi nga puno sa kasaba, nga libog na tangtanan, ug asa kita maminaw sa tingog sa Ginoo. Ang panawagan ni Kristo magpabilin nga unta, atong pamation ang iyang tingog pinaagi sa tuang pagtuo. Kay diha lamang kaniya makita nato ang tinuod nga kinabuhi. Diha kang Kristo makita nato ang kalinaw, makita nato ang kasiguruhan nga dili mailog bisan sa unsay mahitabo sa atong kahimtang. Pagpaminaw kang Kristo mao ang usa ka buhing relasyon aron mailhan pagayud nato ang tinuod nga lihok sa Dios sa atong kinabuhi. Mao nga bisan pa man unsa ang ato ang giatubang karon, dili unta nato pilion ang kabanha sa kalibutan. Pilia ang tingog ni Kristo gikan sa ebanghelyo aron lig-on kita nga mopadayon sa paglakaw niining atong pagtuo.